Hi, this is Mikmik from Pagadan All-Star. Di pa ako katulgon, freestyle uban sa ako ang beat. Ah, sabay ko ninyo brad, freestyle ta. Hinayon na akong tingog eh. Makadisturbo talaga gabi na. Okay. Yo, anian na sugdanan nako ang litra sa pagbungat. Paminawa na lang ninyo kung ako na'y muhuna. Mga panalagsaon ang ako ang ibuhi. Ug daghan ang gahulat sa ako ang pag-uli. Ay lang mo pagdali kay padung na ko diha. Daghan ang gimingaw sa ako makakita. Wala man ko'y lingaw mo nang di ko katulog. Gusto lang ko madunggan ninyo ang tingog. Dili importante kung ilado og sikat. Mura man dog sa man magpabili ng ulat. Di ko kauli kay kuno na pulibok. At nginin nyo ning videoha unya sa Facebook. Break it out, yeah. God bless. Merry Christmas.